Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl Ug Si Nonchalant. Ay kung yan na ng imong plano, ha? Di ko. Mahatlok na niloyo ni mo. Tingaling masagpan ta. Mayongit ka kung samot. Di ko. Sige. Pasagdan ko nimo nga ako ra. Mas may daotang mahitabo nimo kung imo ra kong pasagdan ug may daotang mahitabo sa dako. Tanong girl, ay! Dahom! Guilt trip? Mao nga andamang imong dadunon ha, kay mulayas unya ta sa tungang gabi. Sabat niya Maria Cristina, uy! Uy, gara sa kida. Laya sa imong kagaran. Mulayas ako sa kadlaw niya. Magbuntag na sa club. Kadahom gudi mo, uy! Dahom! Basta. Kaya man nimo. Basta pangandam. Kaya ba lagi nimo? Kayahon. Kaya akong gini mo. Sigpalik uy, kay nang kayahon ako. Mulayas ka. Huwag ka kibaw asa ka paingon. Ay. Unya, may istorya ta magini ron. Una sa tanan, first of all, ha? Sa simula, kung maglahi ka, kinahanglan nga ikaw na mo buhat sa tanang buhaton sa imong puyan. Ikaw na malimpyo, manlaba, magluto. Mangitag kwarta para sa imong pagkaon o sa imong bisyo, etc. Nan karon. Dahom. Asa anang bisan usa lang akong giingon nga kaya nimong buhaton. Wa. Unya, layas pa ka ng istorya, ha? Layas gihapon. Ay, matay kang bayana ka, mayungit ko ni mayungit ko. At least mamatay ko nga gwapa gihapon. Kaysa mamatay ko nga bati na kay kugnaon kay na konsumisyon atong dambuhal na kong pamanunon. Like, do you really want me to marry that dambuhala girl? Huh? You know me. Sa akong mga standards sa mga lalaki, at least 5'8" in height. Then, macho. Nindot og mata. Kanang mututok pa lang nimo, gisugo na ka to undress yourself. Anya, syempre taas og ilong. Kissable lips. With a little bangas. And most of all, most importantly, balhibuon og dughan. Uy, ang going tisoy gusto ka, ha? Balbon. Taas og ilong ng unggoy. Di noan. O wapasab kay nauyab nga balbon og dughan, no? Ha? That's exactly the reason why until now wa pa ko'y giseryoso sa akong mga uyab. Kay, dili pa kompleto ang qualification nga ako nakita nila. Alam no, ana din na. Yes, anak na! Kay ikauban ko ng tawhana, gusto ko nga mao na ikauban ako for the rest of my life. Angay lang nga dili ko pulan magtanaw niya. Diba? Now, balik ta sa atong topic. Di ko. Dili ka. Di ko nimo unungan, ha? Oh, what kind of a friend are you kung sa time nga akong nag-need ko nimo, imo lang ko talikdan? Ha? Kay, ikaw na naman, naagilikayan god, ako wa man. But I need you. Who will do the dishes for me kung wa ka? Who will wash clothes without you? Who will work for me when I am alone? Hindi ikaw. Milayas good ka. Oy. So, di kay ko nimo ubanan. Sure di. Imo jud kong pasagdan. Aha! Di ko nimo tabangan. Dahom! Sige. It's okay. But with or without your help, ipadayon ko gihapon ang akong paglayas. Bahala na. Makalagot gini bayhana. Oy! Ay, pagyon, hay! Daoy! Dahom! Unsa ang ninako, oy! Ay! Bala ka niyang bayanak ka! Naibaw ko! Pinakadugay ang mulayas ka tulo na kaadlaw! Hindi ka urot sa imong gibit-bit! Ngakas mo pauli na ka! Hoy! Hoy, paita na ka, sir. Ha? Patuon ko na ka sa library. Nasa dito, napaabot ni mo. Ha? Nga man? Kini. Dadon ko ning dress just in case na ay party sa akong adtuan. Then, this one also. Cause it looks so sexy.
Also this one. Mm. It's so daring. Who knows? May tintalon ko sa akong maabtan nga dapit. Then... this one. And this one. And also this one. Of course. Tad-on sa gidin ako. Bago pa lang ni sila. O pa din ako masulob nung. Oh my God. Iuutos akong malita. Uot na. Shit. Hindi na ni masira for sure. Pero iduot ko ni maayo. Suwayan ako zip. Di cute. Ay, makalagkot. Kunia pa lang si Melvin. Makatabang unta siyag hapnig ini ako mga dress. Shit. Gusto siya. Even sa pagpanghipo sa akong own dress, di ko makamao. But what will I do? Bisabit ko kahibaw. Bahala na. Di na mo importante. What's important is makapalayo ko gikan din. I am never marrying that elephant. Ew. Ay, I will have what na lang a little of my dresses, aron masira na ni. This one. I like this one. This one na lang. I like this also. Another one na lang. I super like this too. Oh, shit! Saan din ako? I will close my eyes and pick. Okay. Ang mapunit sa akong kamot, maoy akong ipambilin. Magbilin ko og mga 5 maybe or 6. 5 na lang. Para masirang akong maleta. Okay. I'm closing my eyes na. I will pick na. Sige, 1, 2, 3, 4, and 5. That's it. I will open my eyes and dispose dayon. Oh my God! These are all my favorites. What will I do? Hello, help me! Iya, sir. Kasabot ko. Sige. Makalawang gas kung tabang. Okay. Okay, sir. I will, sir. Sige. Bye. Hi, kuya. Ginadati ka o kape. Ingon man, budbud. Nagluto magud mi kaganina ni nanay. Tilawi kun, husto ra ba sa kitam ison? Thank you. Basta ikaw magluto, nakasiguro kong lami ko na. Tinood, kuya. Salamat ha. Pero wa pa gani ka magatilaw. Unya na taon. Mas lami ni kun init pa. Ingon man ang imuhang kape, init pa sab. Pero kung ganahan ka, may sikwati man sa dito sa kusina. Kuhaan ta ka. Ayun na. Mahago ka na. Dili ko mubati kahago kung ang pagserbisyo na nimo ang hisgutan. Sa kadako si mo natabang nako og ni nanay, kuwang pa nga magpaulipon minimo sa tibuok namong kinabuhi. Pero dili ka na mo akong gusto yan, ha? Tell me, sama ba sa usa ka ulipon ang akong pagtratar niyo din, eh? No. Gipakasama minimo nga kabahin na sa imuhang pamilya. Exactly. Kaya mo ka na gusto ko nga inyong batiyon. Ug mapasalamaton ka iming tanan nimo ni anak kuya. Thank you. Bigakos ka na sad. Ikaw ha, dili ka na ba sama ka ni adto nga bata pa. Hinggod ka na nga dagaya na. Dili na may mo. Mugakos ug magpasabak nimo? Tungod kay daga ka na. Ay, mas may paniwa na lang kumudaga kung mao na. Kay lahi naman ang imong pagtratar nako kung madaga nako. No, that's not true. Wa mo sa mga kung pagtagad ni mo, Yana. Ang diferensya na lang kay may mga limitasyon na.
man? Kay daga ka na. Kaya nga naman di ay. Kay giprotektahan nako ang imong dungog. Di ko gusto nga mabati ang pagtanaw sa uban diyan nimo. Nga nung mabati man. Kay lagi daga ka na. Tingali pa unyog magtuo sila nga gipahimoslan ako ang higayunan. What if? Gusto ko nga imong pahimuslan, kuya. Unsa? Si kuya na po, ha? Da. Ganahan ko kay kukun mapuha na imong aping ba? Musamot ka kagwapo, kuya. Mugawas ang imong kamistiso. Nga, sige na. Balik na sa mong gibuhat. Kay may tiwason pa ko din sa kong opisina, okay? Kinahanglan ko na nga humanon kay sa iyo ko mulakaw ugma. Asa man di ka? May mo ba muuban ko? No. Negosyo? Dili ba matod nimo nga imo na ko hinahinayan sa pagtudlo sa pagpadagan sa negosyo? Aron nga kon mo graduar na ko sa kolehiyo, makaapag na ko nimo. Og usa na lang ka semester kuya, mo graduate ako dili ba? So makauban ako nimo ana ugma. Dili yana. Kay minungdanon kining akong lakaw ug mga adlaw. Fine. Magpaabot na lang ko nimo dinhi sa asyenda. Alas 2 tas kaadlaw niya. Nakasiguro kong nahinanap na karon ang tanang tao din sa mansyon niya. It's time for me to leave na. Ay, goodbye for now, my lolo. And goodbye, my best friend nga dili mo unong nako. Itago ta lang sa pangalan ng Melvin. Bisag nahiubos ko ninyo, guys. But I'm surely gonna miss you. Kuha na ako ang akong maletas. Dara sa akong bed. Ilaw sa akong bed. Magawas na ko. Oh, wait. Ang sling bag nga, gibutangan ako sa akong money ug sa akong wallet. Inguman sa akong cellphone. Okay. I am now ready to go. Goodbye, everyone. Goodbye. Goodbye. I hate to see me go, but I will have a good time. Lolo, I will miss you, but I'll have a good time. No. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!